Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Hinunua, ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langit nung Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Bituol kamos malipahayong panagtigom sa mga kabagulangang anak kansang mga ngalan na isulat didto sa langit. Biduol kamo sa Dios ang maghuhukom sa tanang tao og sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking digpaminaw, niya na sa bagat ng tulumanon nga giulukan, the woman I love, kunang babae nga akong gihigugma. Sa gihapon, kini si Veritas, o kaya po'y magiguban kininyo, kang hinaot nga naghapon kamo sumayong panglawas aron anda maminaw sa mga pulong atong maluwatan din hismong tulumanon. Okay. Miyerkules, no? Nga edisyon. Okay, no? Mga suking digpaminaw, atong na hisgutan kagahapon ang mihlabot na sa kinibang pangutana nga naghisgot sa kining preventive way of salvation o ang restorative redemption. O ato sab nga nahisgutan ang mahitungod sa kinibang atong kining
pagyukbo ngadto sa mga balaan nga kanabang atong gipasabot nga dili idolatria. Nauna pa nato nga nahimong pagsibya. O kagahapon atong nasaad nga atong tukion karon ang may labot na sa Communion of Saints kung magapagpataliwala sa mga balaang tao. Kay lagi hangtod karon wala pa manggihapon masabti sa uban natong mga igsuon ang maong pagtulunan. Mauman gani nga tudayng gibasa ang Hebrew Canon Kapitulo 12 tudling 22 ngadto sa 23 tungod kay naghisgot ang maong mga tudling nga ang pagduol nato ngadto sa Dios apil na diha ang pagduol nato ngadto sa mga espiritus mga mataro nga nahingpit na o mga balaang tao nga napruba ang ilang kasantos nga karon atuan na sa langit. Kung atong husbo no pagpasa huban na sa emphasis to mga suking tigpaminaw matud pa ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buking Dios, ang langit ng Jerusalem uban sa linibo ka mga anghel niini. Miduol kamos malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak kansang mga ngalan na isulat dito sa langit. Miduol kamo sa Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug sa mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Ato gining gisubli haron gyud dili gyud malimtan ba. Labi na ni adtong bag-o lang nakaalinggat ni ining maong mga tudling. Kaya ang uban nato mga igsuon para nila kung doon natay duolon diha sa atong pagtuo para kita mamaluwas, diha man lamang kuno kita gayod moduol sa Dios. O usag kasayop ang pagtuol nato ngadto sa mga santos kun mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Klaro kayo sa itong gibasa nga biblical day ng atong baruganan no? Natong mga Katoliko. Kay klaro man, letra por letra gani, no? Dili lang kay gi-implied lang o gipasabot. Letra por letra gyud nga ang duolon ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug sa mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. May lain aning ipasabot. Ang mga nangasanto sa langit, ang mga balaang tao. Nagkaroon ng ilang kalag, nakaangko na sa himaya dito sa langit. Pero no mga suki tigpaminaw, kinahanglan atong matagad pagayo, no? Ang teksto sa Biblia karon nga gani ako ning lito kagahapon nga maoy nakapandol o maoy nakababag nga madawat ning pagtulunan nato sa Katoliko no mga suking tigpaminaw. Nakababag. By the way, no, murag doon na ko nalito kaganina nga isipyat. Tigday Miyerkules karon, no? Martes pa day, no? Ang atong adlaw, no? Martes nga kinibang edisyon. Bantog darang akong paminaw, wala magyog. Martes kyut. Yeah. Martes day nga edisyon din ni atong tulumanon karon. Okay, atuan din nato ang teksto no mga suking tigpaminaw. Ang 1 Timoteo Kapitulo 2 tudling 5 kay kining tekstuha mao man ni ang sagad kayong gamito nato mga igsuon ni himulag ngano nga wala nila dawata kanang pagtulon nato sa atong tinuoang Katoliko nga moduol pata sangpit pata ngadto mga balaang tao kun mga santos nga nahingpit na nga tuwag karon sa langit. Mao ni ang tudling nga mo'y nakaingnon talang nakapabahabag nila sa pag-akseptar ni anang Communion of Saints natong pagtulunan. Pagtinabangay sa mga balaang tao o mga balaang anak sa Diyos. Matod pa no? 1 Timoteo Kapitulo
2:5. For there is one and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Usa lamang kuno ang Dios ug usa lang ang tigpataliwala tali sa Dios ug sa mga tao, si Kristo Jesus nga tao. So usara man kuno tigpataliwala nganong daghanon ba man nato na pa may mga santos. Klaro nga kung atong punan ang mga tigpataliwala, di klarong masupak nato ang panudlo nga naisulat sa Biblia. Pero mga suki tigpaminaw ang dakong pangutana nato unya niini mao nga. Kung pangutan-on ka nato si Apostol Pablo o di ba ka nga itong Ginoong Kristo, kanang atong pagsangpit-sangpit nila no sa mga balaan, kontradiksyon baka na o pagsupak baka na sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Muna'y dako natong pangutana no, mga suki ti paminaw ngadto sa mga igsuo natong nahimulag. Moingon tas pangutana, pananglit. Doon na kay higala karon nga usa ka pastor sa laing tinuhuan nga nagsupak aning atong baruganang Katoliko sa Intercession of Saints, no? Mga suki ti paminaw. Pananglit mangutana ka sa ilang pastor, mayong ka pastor. Unsa kaha kung pangutan-on nato si San Pablo o ang ato bang Ginoong Hesukristo, unsa kaha yun ilang tubag nga kanang pagsangpit-sangpit sa mga Katoliko ngadto sa mga balaang tao o mga santos, kontradiksyon o pagsupak baka na sa pagkabugtong tigpataliwala nimo o ingnon dalang sa atong Ginoong Hesukristo. Kanang pangutanaha mo para nako sa kadako nga pangutana alang kanila. Ngano ba? Kay kanang mga nagtudlo o kanang pagtulunan nga sula eskriptura o only the scripture nga buti pasabot nga tanan nilang panudlo mabasa gyud kuno litra por litra sulod sa Biblia. Nakaron mangutana ta, mabasa ba sa Biblia litra por letra nga nanudlo ang mga apostol o ang ato bang Ginoong Kristo nga usa ka pagsupak sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo kanang atong pagsangpit-sangpit og panabang ngadto sa mga balaang tao o mga santos. Kay sa akong pagbasa gikan sa Genesis ngadto sa kanabang pinadayag no mga suking tigpaminaw, wa man gyud koy nabasa nga nanudlo si Kristo ug ang mga apostol nga usa ka sayop ang pagsangpit-sangpit o pagduol-duol nato ngadto sa bagabala ang tao, mga espiritus bagamataro nga nahingpit na mga suking tigpaminaw. In fact, ang atong nabasa sa Hebrehanon kapitulo 12 tudling 22 ngadto sa 23, klaro man nga apil man gyud na sa pagtulunan gani letra por letra nga kinahanglan kung muduol ta sa Dios, muduol pud ta sa mga espiritus mga mataro nga nahingpit na. Nakaron basin mo ingon ta nga kaklaro kayo ana brad. Saray tigpataliwala nganong punan pa man nato. Well, ingon ani simple ra ka ini mga suki tigpaminaw. Kung muilatag mga tigpataliwala nga lain nga maong mga santos, di manggun nato po na manigar nga mao man gyud punay giklaro nga gitudlo sa Biblia. Pero ing-ani lang, kung gihimo natong tigpataliwala ang mga santos, wala nato na sila isipa nga kalahi na o ingnon talang kanabang wala mahiusa ngadto ni Kristo sa iyang pagkabugtong tigpataliwala. Sama gud anang moingon ta nga pila man ang Dios usara. Pero kung maghisgot og persona, nganong mohisgot man tag tulo? Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Di ba? Pero pangutan-on ta, pila ang Dios? Usara. Pero pila ang persona diya sa Dios? Tulo. Sa ato pa naa di ay tulo nga usa sa tulo. Ingon ani ang atong baruganang Katoliko mga suking tigpaminaw. Ang principal gayod nga tigpataliwala tali sa Dios ug sa mga tao, si Kristo ra gyud. Mo'y bugtong tigpataliwala.
Pero diya sa buhat niya sa pagpangluwas, pagpanudlo, daghan siyang gihimong gikasangkapan mga suking tigpaminaw. Matod pa niya sa Juan Kapitulo 20, tutling 19 nga 23 nga atong mabasa ang mga pulo nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Unya kanang kaninyo diha nga iyang gisugo, nga iya usab nga pinadala, mga instrumento na niya sa pagpapadayon sa iyang gimbuhaton nga mao ang pagpanudlo sa Ebanghelyo o maayong balita mga suking tigpaminaw. So doon na siya gikasangkapan. Yun sa ni Kristo diha sa iyang buhat sa pagpangluwas, yun sa man niya paghimo. Piso nanudlo siya. Naghimo siya kanang mga milagro. Dayon unsa pa? Giampo niya ang iyang mga apostol nga unta magmalig-on sa ilang pagtuo sama ni Pedro diya sa San Lucas 22 nga iyang giampo si Pedro. Mao man ay buhat sa pagpataliwala. Kana bang dunay himuon para sa hinibang kaluwasan sa uban. O kanang buhata iya man ang gipaambit. Iya man ang gitugyan usab ngadto siya mga tinun-an nga gipanawag sa kasantos o sa kabalaan. Therefore, conclusion, diya sa pagbuhat sa pagpataliwala o pagpangluwas, iyang gigamit ang mga balaan o mga santos. So nahimong instrumental intercessors ang mga santos, mga suking tigpaminaw. Unya, dili nato isipon mga suking tigpaminaw nga nadaghan ang atong tigpataliwala kung ilho natong tigpataliwala ang mga santos. Ngano ba? Kaya ang ilang pagkatigpataliwala nagdepende sa presensya o sa gahom ni Kristo. Dili nila mahimo ang pagpataliwala kung wala ang gahom ni Kristo o gahom sa Dios nga naa kanila. So therefore, kung doon na sila ay mahimo alang kanato mga suking tigpaminaw, nahiusa na diya sa pagkapugtong tigpataliwala ni Kristo. Ngano ba? Kaya mga santos, mga suking tigpaminaw, ang mga balaang tao, nahiusa man sa lawas ni Kristo nga mistiko. Usara man ang iglesia, therefore usara ka lawas. So kung ingno nato nga ang mga santos tigpataliwala usab ang ilang pagkatigpataliwala instrumento og nahiusa diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kay there is only one body of Christ, mga suging tigpaminaw. Usa lamang lawas ni Kristo nga mao ang iglesia. So pwede natong usahon ang mahimo sa mga santos kung doon na sila matabang nato, pinagi ba si ilang, kung sa buhi pa sila, pinagi silang pagsangyaw, o kung tuwa na sila sa langit ron, ang ilang mga prayers, o ang ilang pagtabang nato nga ihatod ang ato mga pagampo ngadto sa Ginoo. Diba naaman na sige padayag 5:8 nga ang mga santos dito sa langit wala ang gihimo maong pagpataliwala kay ang atong mga pagampo ingon nga usa ka insenso ilang gitugyan ngadto sa nating karnero nga mao si Kristo. Buhat man as pagpataliwala. Pero dili na lain nga ingno nato ibuwagsa ba nato ba mga suking tigpaminaw. Pero kung muila kag tigpataliwala nga wala mahiusa sa lawas ni Kristo o sa iglesyang gitukod ni Kristo o sa mistiko nga lawas ni Kristo, pwede nato pod ingnon nga nagbaton kag laing tigpataliwala. Pananglit, himuon nimong tigpataliwala ang usa ka daotang tao. Ingnon talang usa sa mga anghel nga nahimong demonyo. Kadto si Lucifer, naman po siya mga nakauban nga mga anghel nga kadtong miribilde siya sa pagdumala sa Dios. Gani gibana-bana ito nga mga 1/3 of the angels mao'y nisunod ni Lucifer. So, gitawag na itong mga demonyo. Di ba? Pananglit, himuon nimong tigpataliwala ang usas mga demonyo ni Satanas. Kana hinoon, mutuo ko nga nagbaton kag laing tigpataliwala tungod kay wala man mahiusa ang pagkatigpataliwala ni anang demonyo sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, mga suking tigpaminaw.
Di man nimo mausa ang daotan ug ang maayo. Di ba? Di nimo na mausa kung hisgutan na to ang Bible. Kaya dito sa langit, way pasudlon nga daotan dito mga suking tigpaminaw. Tanan puros limpyo na. Nana sa Pinadayag 21-27 nga dito sa langit, walay buling iton dito, ingnon talang way makasasaha dito. Wala gitugot dito nga kanang dunay mga daotang tao ang makasud. Dito sa langit no mga suking tigpaminaw. Sumaw na nga kung mo ilata nga ang mga demonyo atong tigpataliwala, di man na mausa ni Kristo. So, nagbatun taglaing tigpataliwala. Nakalapas ta niya ng gisgutan ni San Pablo sa 1 Timoteo 2:5 nga usa lamang tigpataliwala. Pero kung himuon na itong tigpataliwala ang mga santos o mga balaang tao, kadtong ang ilang relasyon ngadto sa Dios maayo, dili nato maisip nga daghan tigpataliwala. Ngano ma? Kay nahiusa man sila sa lawas ni Kristo nga maong iglesia. So, ang pagpataliwala sa mga balaan tao no mga suking tigpaminaw, dili na nato isipon nga na nagawas na nga maisip nato nga nagbatunta og laing tigpataliwala. Kay balikon ko, nahiusa na diya sa pagkapugtong tigpataliwala ni Kristo. Ugunya, atong timan aning formula. Kung ato bang i-individual, pwede na itong ingnon nga usa lang ang tigpataliwala nga principal. Ingnon talang ang pinaka-executive yun, no? Mao lamang si Kristo. Ang uban, sanglit mga instrumento, pwede na itong tagon nga instrumento lang ang ilang pagkatigpataliwala nga nahiusa ni Kristo. So kung maghisgot og instrumental, daghan. Pero ang principal, usara. Pero atong giusa, diya sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, kay usara man ang kausa, usara man ang tumong, usara man ang panawagan, mao ang kasantos o kabalaan. Dili man lain-lain. Ug dili man pud kabarog ang mga santos kung wala diha si Kristo kanila. Wala ang grasya ni Kristo nga naa nila. Mga suking tigpaminaw. Nga karon tingali moingon ta, unsa man giulig-ong prueba nimo veritas nga wala ka masayop sa imong gipanudlo karon. Unsa man giulig-on nimong prueba nga muingong ka nga lig-on ang imong gihisgutan. Well, simple ra kayo. Ato mang gibasa ang 1 Timoteo 2:5 nga naghisgot og usa lamang ang tigpataliwala. Kung atong sugdon pagbasa ang bersikulo 1, nya ilahos nato ngadto sa 5, dinhi maklaro nato nga wala ta masayop sa atong pagsumada o konklusyon nga ang pagkatigpataliwala sa mga santos nahiusa diya sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo mga suking tigpaminaw. Ngano ba? Atong basahon ang 1 Timoteo 2:1. Gingon sa King James Version, I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. Bisag kining bersikulo 1 lang. Bisag di na lang i-appeal na to ning 2, 3, 4. Kini lang sumadaho na to kining 1 lang og 5. Pero mas maayo gyapon i-appeal na to ang 2, 3, 4. Ito sa 5. Pero para nako, pwede na bisag kini lang tudling 1 o tudling 5 atong sumadahon. Kay ma-full lang yun ang atong interpretation nga di na magka-sinumbagay. Kay kung muingong ka nga, pag-ingon sa bersikulo 5 nga usa lamang ang tigpataliwala, then mugamit din kag konklusyon nga, sa ato pa di ay, kay usar may tigpataliwala, so ang mga santos, dili yun na sila tigpataliwala. Wag yun din na sila mahimo. Wag yun din na sila matabang. Kay si Kristo raman ang tigpataliwala. Kung kana imong interpretation, musukwahi man po na. Sa San Juan 20:19 ngadto 23 nga si Kristo diya sa iyang buhat sa pagpataliwala na ay mga tao nga iyang gitahasan usab isip instrumento nga mopadayon sa iyang mga buhat, labi na kung wala na siya diri sa kalibutan. Di ba naingon siya, maingon nga ako gipadala sa amahan. Unsa man siya, ingon nga tigpataliwala,
Ako usab magpadala kaninyo. So naa pa man lagi kaninyo. Mo kontradihir man. Labi na kung atong sabton pag-ayo ning 1 Timoteo 2:1 nga matod pa. I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. Kung sabihin ni saya pa, ako mag-ingon kaninyo nga ang mga pangaliupo, mga pag-ampo, mga pagpataliwala ug ang pagpasalamat pagahimuon sa tanang tao pagali di lang kay mga naklaro nga balaan na o nga santos. Kining pagpataliwala di ay mga pag-ampo, mga pangaliupo, pagahimuon sa tanang tao. Matud na gihapon ni Pablo sa 1 Timoteo 2:1. Nakaroon, klaro man yun na, no? Intercessions. Ang mga pagpataliwala himuon sa tanang tao. So, sa ato pabisan gali ikaw ron diyang naminaw. Gisugo kas pagpataliwala. Pero kinahanglan mahiusa kada ni Kristo parang dili matawag ang imong pagpataliwala nga lain. Lain, mga suking tigpaminaw. Na, unsa man ron ang atong dapat himuong konklusyon. Wa may lain tang choice kung gusto ta sa fullness of the truth. Tibuok kamatuuran may labot na sa pagtuo mga suking tigpaminaw. Wa dilay mahimo just to accept the teaching of the Catholic Church nga ang mahimo sa mga santos na usa diya sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kailangan lang dili nato i-appeal ning 1 Timoteo 2:1. Ang kita mangaling tanang tao giauhag sa pagpataliwala. Di lang gani kay kadtong mga naklaro ang ilang kabalaan o kasantos. Unya na hinumdum ko mga suking tigpaminaw. Nga doon ako'y na hinabi may labot na niini, usa ka born again. Di lang na ako hinganlan. Kaysa dihang ako ning gishare no mga suking tigpaminaw. Napugos siya sa pagkanabang alkontra o pag-interpret aning intercessions nga gihisgutan dinhi sa 1 Timoteo 2:1 nga dili kuno na pagpataliwala. Kini bang pulong dinis in English ba nga? Intercessions. Para niya kuno ningon siya nga adili man na pagpataliwala. Ingon ko niya, unsa man din ng intercessions. Wa man to siya kahatag dayon og meaning. Mo na pagkasunod ako nilang yung gihaguan kadtong among kuan sa balay International Dictionary akong giukab na lang taon. Yan akong gipasirox yun kay pwede pong dalon tong among dictionary pero bugat man. Pero sirox talang ako. Pagsunod na mong kita, ako gisang gipakita. Pero di man unta kinahanglan na kutloon pag yun tayo sa dictionary kay kining pulong intercessions naglaro naman ta na kayo. Okay, usama na sa mga pulong nga dili lisod. Ingnon talang strange nga pulong nga kinahanglan pag yun na ito ay hugtuon para mahibalo taon sa meaning, no? Yaw, maklaro naman yun na. Kanang intercessions pagpataliwala na o pagpatunga. Mo to nakasabot ra pug ko niya kay siguro nadapod siya sa iyang emosyon pagbati nga murag nakalitan siya nganong wala siya kahibaluan ni sa una. Mo bitawng nadala siya sa pagtulunan nga dili Katoliko, nabalahin siya sa laing relihiyon kay maulagi. Wala kabaluan ni ba? Nga klase sa explanations. Catholic explanation. Bisan ako gali no mga sa una no mga suking tigpaminaw, ang kibaluan ni. Karon naman ni nga nahimo kong Catholic faith apologist. Mo nang ako pong i-share ninyo nga kanang mahimo sa mga santos dili taw na kasupak sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kay never man gyud por sa Bible nga kung dunay matabang ang mga santos, niingon na si Kristo nila nga, oy, sayop mo nga nung tabang-tabang pa mo ha? Nga amoy labot, ako raman. Waman mingon taon si Kristo na.
In fact, ako pong i-share ninyo ang usa ka discussion namo sa usa ka kinibang dili Katoliko kay nibalhin man, pero malipayon na kung ipahibalo ninyo nga karon nabalik na sila sa Katoliko. Di lang na ako hinganlan ng maong pamilya. Ang akong gigamit nga explanation kadto ra pod usa sa maong pamilya nga usa ka inahan, ang usa ka inahan niingon siya nako during sa among discussion, ingon siya, tanawa brad, unsa ka epektibo nga moderitso tag-ampo ngadto sa Ginoo, ang dili na mo sangpit-sangpit og mga santos. Ang akong anak gihilantan init kay nga tanan. Diretso kog ampo sa Ginoo. Nga ayuhon unta sa hilanat ang akong anak. Nagampo ko. Unya, abi nimo brad, wag na madugay. Human na kog ampo ngadto sa Ginoong Hesukristo. Gipaningot ang akong anak, nahuwasan siyang hilanat. Tanawa, unsa ka epektibo nga di nagkamuga mo sangpit-sangpit pag mga santos. Tanawa, di ba naayo ang akong anak sa iyang gibati nga hinit kay siya siyang hilanat. Unsa akong gisulti niya mga suking ti paminaw na ingon ko, praise the Lord, sister. Praise the Lord. Nalibog siya nganong nag-praise the Lord ko nga kadtong iyang gisulti nako, silbi man tong iyang giatake ang akong baruganan nga Katoliko nga ako, Katoliko, musangpit-sangpit pa man kog mga santos. Pwede ko moderitso sa Ginoo, pwede po ko musampit sa mga santos nga iampo po, patabang ko nilag ampo ngadto sa Ginoo. Unang natingala siya nganong nag-praise the Lord ko nga ang iyang tumong sa pagsulti ato, nako, aron ma-refute ang akong baruganan. Aron sana, ingnon talang masawayan niya ang akong baruganan kay nganong mo sangpit-sangpit pa kog mga santos. Nangutan na siya nako, nganong nalipay man kabrad nga kanang ang imong baruganan mo may akong gipasabot nga sayop. Giingnan siya nako, timan sister, kanang imong gihimo di ba na pagpataliwala na? Insya, ngano man? Timan kanang imong gipangayo sa Ginoo sa imong pagampo dili na para nimo, para na sa kaayuhan sa imong anak. Gawas kung nagampo ka ngadto sa Ginoo nga para sa imong kaugalingon ang imong gipangayo. Di man para sa imong kaugalingon, para man sa imong anak. Di ba ang imong gihimo nagpataliwala ka sa kaayuhan sa imong anak? Kaya ang imong anak dili mo nagampo ngadto sa Ginoo. Ikaw mo nagampo para niya. O naayo imong anak tungod sa imong pagampo ngadto sa Ginoo. So gihimo ka niya ng sitwasyon na nga nakapataliwala ka sa kaayuhan sa imong anak. Di ba na intercessory act? Pagpataliwala. So dito ka na taong explanation na mga suking tigpaminaw. Diha gyud inanay gyud siyang nagkasabot unsa na atong doktrina sa Communion of Saints. Inang mga pagpataliwala sa mga santos mga suking tigpaminaw. So mao na pud kamo nagpaminaw ron. Ayaw taon ninyo isipa. Ayaw taon ninyo lubuga ang klaro nga pagtulon-an ni Kristo o sa iyang iglesia nga atong gihulagway karon nga usa ka universal kon Catholic kay lapad naman yun, hapit naman ni lukup ug ayo na yun ang iyang simbahan mo na nga ato yung gihulagway nga Catholic. Kay nang iyang kinaiya malukpanon. Pero ako lang yung iklaro ninyo, when we say that the church founded by Christ we call Catholic, it does not mean nga gisupak nato ng personal name nga Church of Christ. When speaking about personal name of the church, di ko na ito ma-deny nga Iglesia ni Cristo, yung Church of Christ. Pero atong ilhon ang maong iglesia sa iyang descriptive sa atong panahon ron, aron maila unsa na siya sa atong panahon. Nahulagway manggod nga usya siya kamalukpanon nga iglesia, mo na nga itong gihinganlan ng Catholic. Dili na personal name, descriptive name. Para sa lagun na susukatao nga panalitan ng iyang ngalan, Jimmy Swaggart. Namang yung po yung ngalan na. Jimmy Swaggart. Mo na iyang personal name. Bahimos ang tawgon mo siya si guwapohon nga tao. Niya buutan. Og tinuod ng guwapohon siyang tao og buutan, well, bisag maingon lang kag
gwapuhong tao ug buutan. Yang gitumbok si Jimmy Swaggart man. Mahimo nimo mahinganlan ang usa ka tawo sa iyang unsaon nato siya paghulagway. Ingon na ambon maingon tag Iglesia Katolika. Descriptive name na bot pasabot ngang Iglesia ni Kristong tinuod malukpanon. Katolika na sa kahimtang kay mukuan man siya. Makailapon man yun ang iyang kinaiya kay bot man ni Kristo nga malukop sibog kalibutan. Mo ginano kay ang uban hangtod karon gahuna pagyapon nga saon gud pagkatinuod ang Katolika nga giilisan man ang ngalan ni Kristo gikan sa Iglesia ni Kristo gihimo mang Iglesia Katolika. No way, dili na pag-ilis ang ngalan mga suking tigpaminaw. Ikanang moingon tag Iglesia Katolika dili na personal name of the church, that is a descriptive name of the church. Kay ang personal name of the church klaro man yun ang Iglesia ni Kristo. In fact, basahon nato sa Catechism of the Catholic Church, wa man na nigaha. Daghang mga basahong Katoliko nga naghisgot anang descriptive name, Church of Christ, pero nag-refer sa Church of Christ nga Catholic, Apostolic, Roman Church. Human naman ni nato matuki sa atong tema, may labot nas matuod nga iglesia. Sama ko na nang maingong ka kanang nasa 1 Corinto 14:33. Ang Iglesia ni Kristo nga tinuod gihinganlan ni Pablo og Iglesia sa mga balaan. Dili man ka magkaingon nga, uy, naunsa ka diya Pablo, himong giilisan ang ngalan ni Kristo og Iglesia sa mga balaan? No. Di ita magkaingon anak kay ang Iglesia ni Kristo, personal name of the church. Ang Iglesia sa mga balaan, descriptive name of the church. Maura po na, kanang Catholic Church, descriptive name of the church. Dili na personal name of the church. I hope nga naklaro ninyo na kay klaro yun nato nagi ato pag yun ni grade 1 pagpresentar para yung maklaro pag-ayo mga suking tigpaminaw. Nakaron palig ta atong tema. Unsa pay laing kaligunan nga ang buhat yun sa mga santos mao yun ang pagpataliwala. Kung ato gong ihulagway no mga suking tigpaminaw, sa buhi pa sila, mo yun na. Mo na ilang himo, pagsangyaw, di ba, pagpataliwala man na. Kaya nga ba, nasayod sa pulong sa Ginoo, pinagin naman sa mga apostol, pinagin naman sa mga sinugo sa Diyos, dili naman direktamente nga si Kristo yun may nanudlo nila, personally. Dayon sa ilang mga prayer, nagkapataliwala sila. Lamang, ang uban, maingon nga, makatabang sila samtang buhi pa. Pero kung patay na, di na sila katabang. So nga nung musangpit pa man ta. Tingali mo ni atong pangutana. Nga nung musangpit pa man ta ngadtos mga balaan. Ngawa naman sila. Giingon ra ba sa Bible nga ang patay, wala na'y kahibalo. Di na makadaig, so dili na makatabang, di na makaampo. Pero, timana na to pag-ayo, unsa mang bahinas kasulatan nga nanudlo ang mga santos completely dead. Ingnon talang namatay yun. Nga walay kanabang ingnon talang kinabuhi nga espirituhanon nga ingnon talang nakiguban ng tus Ginoo. Kaysa atong sabot ang mga santos nga matay na ang ilaram tang lawas. Ilang lawas nga tuwa na sa lubnganan na dugta, pero ang ilang espiritu ibalik nga tus Ginoo. Nahukman sa tinagsa nga mahilangit, mo bitaw nga gihisgutan sa Hebrehanon 12:22 ngadtos 23 nga tuwa na sila dito sa langit, mga espiritus mga matarong nga nahingpit na. Unya kining espiritus mga matarong nga nahingpit na conscious ni, meaning makasulti ni. Kanagong giingon sa Bible nga ang patay di na makasulti, di na makadahig, ang lawas ang but pasabutan na nana sa Salmo 30 versikulo 9 nga nag-ingon, makadahig bag kanimo ang abog? Natural dili. Ang lawas sa tao mubalik man sa abog. Mao nay buti pasabot nga di na makasulti, di na makadahig.
out of conscious na ang lawas. Pero ang espiritu nga mahilangit, makasulti na dakong buhi na. Asa mabasa, atong basahon, na asa kining pinadayag size, atong kanahon, ug maubag yun, no? Pero sa maliban ta sa teksto. Okay, dara. Pinadayag size 9 ngadto sa 10. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo. Ug nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag niadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. So mani kadtuning mga martir. Labi na during the first century, daghan kay mga martir niadtong panahon na. Unsa kuno ang mga kalag niadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misinggit sila Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod. Dugay pa ba nimong hukman ug silutan ng katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Nisulti man lagi, tingog mo lagi. Ilang lawas patay na. Nadugta na. Tuwa nito sa lubnganan. Pero anong nisulti man lagi sila? Kaya lang espiritu tuwa dito sa langit. Kadtong gibasa na to sa Hebrehanon 12:22 ngadto sa 23 no mga suking tigpaminaw. Hebrehanon 12:22 ngadto sa 23. Ang mga espiritu sumatarong na higpit na tuwa dito sa langit. Na nagsulti. So kay makasulti sila, makaampo. Kay makaampo, makatabang. Niya napay mabasa na to sa Santiago 5:16 nga ang pag-ampo sa taong balaan dako kay kahimuan. Sayod man taana nga ang pag-ampo sa taong balaan dako kay kahimuan mo nang usang pita. Kay bisan kinsa nga nagtuota nga makatabang nato, pangayuan man tugtabang, di ba? Mga nabitaw ta sa kanang City Hall, mga apply tag trabaho. Doon na tayo kaila diha, di ba? Tumandang duolon, patabang ta. Di ba? Inanaw pod. Ang langit, daghang mga kuhan magkatabang na to dito, kay daghang mga espiritu nas mga matarong nga nahingpit na. Sumunang musangpit na nila. Kay wala man po'y panudlo sa Bible nga, oy, ayaw mo kuhan, kanang sangpit sa mga balaan dito sa langit. Hinoon, doon ay kaso din sa San Lucas nga, tungod kay ang kanang gisangpit, wala man nahilangit, so di yun katabang. Nalimot ko sa itong tekstuha. Pero sa ato pa, kung kanang imong gisangpit na hilangit, di mo katabang yun, di ba? Ang suking tigpaminaw. O ang prueba na to nga, ang buhat yun sa mga santos dito sa langit, pagpataliwala yun, kining naa sa gipadayag Kapitulo 5, tudling 8, mga suking tigpaminaw. Ato ni nga basahon. Gipadayag 5, tudling 8. Sa dihang gihimo niya kini, ang upat ka binuhat ug ang 24 ka pangulo nang hapa at tubangan sa nating karnero. Ang matag usag kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Sao man nato ni pagsabot kay nagagamit ra bag mga symbolical terms sama sa number 24. Nagamit po og nating karnero. Literal ba ni? Dili. Kinahanglan review na to ang atong kasayuran unsa ning Book of Revelation or pinadayag. Matud pa sa mga komentaryo nga atong nabasa, kining Book of Revelation full of symbolism ni. Mga simboliko nga mga pulong gigamit dinhi. Therefore, not all kanabang mga litra sabto na to pod literal. Kay symbolical man. Sama aning gihisgutan nga nating karnero. Sabton ba ni nato nga nating karnero gyud nang hayop? Dili. Kay ang ipasabot diri si Kristo man. Nya kini pong numero nga 24 kinahanglang sabto nato na kay parehas pud atong gihisgutan sa pinadayag 13 nga nagamit og numero 666. Nga matud pas mga scholar ang 666 nagsimbolo og incompleteness o nagsimbolo sa kalautan, kakulangon. Yeah. Ang number 7 matud pa nagsimbolo og completeness.
Kaya nga no, unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang kalibutan ug sa ikapito nini nagbalaan sa tanan niyang gipamuhat. Sumuna nga ang 7 sign of completeness. Nya kini pong kining katong sa pato katong 144,000 if I'm not wrong, nagsimbolo po sa mga lenoas. Mga lenoas. Not necessarily nga literalo nimo nga 144,000 gyud. Yeah. Yan kini pong 24 gi sabot po ni nga mga santos nga atua dito sa langit. Kining 24 elders. Ngano ba? Kay ang gibasihan niini kadtong 12 tribes of Israel sa Old Testament. Then gi-add na to sa 12 apostles. So 12 plus 12 equals 24. So when we say 12 tribes, meaning headship ba? Mura ba og mingon talang nga nagsimbolo gyud sa mga linuwas sa daang testamento. Nya mingon po kag 12 apostles nagsimbolo sa kanang mga panguo nga giuna pagpili ni Kristo. Itong magisterium, katong mga apostoles, the teaching church. So kung imong ilangkob na meaning mga santos nga tuwa sa langit gyapon. Mga suking tigpaminaw. O kung sa may lang gihimo, matod pa, sa diyang gihimo niya kini ang upat ka mga binuhat ug ang 24 ka pangulo nga nagsimbolo ni mga santos nga tuwa dito sa langit nang hapa at tubangan sa nating karnero. Ug kung sa may ilang gibuhat, sa paghapa nila at tubangan sa nating karnero nga mao si Kristo, matod pa, ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulahawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. So ang mga pag-ampo sa katawhan sa Dios ilang gihakot as an incense mo kanang insenso di ay nagsimbolo po nas mga pag-ampo. That's why ang atong simbahan nagamit og insenso. Mo di ba sa mga seremonyas kay kana laging insenso nagsimbolo nas mga pag-ampo. Yeah. Nya matud palagi ang katawhan sa Dios ingnon talang mga pag-ampo sa katawhan sa Dios ingon nga insenso gidala sa mga santos dito sa langit ngadto ni Kristo. So unsa man na di ba buhat sa pagpataliwala na mga suking tigpaminaw. Mo ni karon nga ingon ani ang atong sumada. Ang mga Katoliko nanudlo nga ang mga santos nagpataliwala nato dito sa langit. Gi-acknowledge yun ang pagtulon-ana, gitudlo yun na. Unya, ang uban na itong mga igsuon nga nahimulag, supak sila anang pagtulon-ana. Pero wa silang kahibalo nga ang ilang mga pag-ampo pod, musugot sila sa dili, giapil pod og dala. Ngadto ni Kristo. Unsa man yung ikasultian na ron. Kay, wala ba giingon din heyo nga ang mga pag-ampo sa katawhan sa Diyos? Wala ba yun giingon dire ang mga Katoliko ra nga pag-ampo mo ilang gidala dito ni Kristo? Kay maoray nanudlo ana. Wala ba yun giingon? Ang giingon ra ba yun ang mga pag-ampo sa katawhan sa Diyos? Yung matod pa sa Vatican II, ang katawhan sa Diyos, di raman kay puros mga Katoliko ra, no? Ako mo yun ang nabasa ng Vatican II kay bisan pagali sa ubang tinuhuan katong mga honest lang. Ang katong nagawas nga dili gyud tinuyo ang ilang pagkagawas. Maisip ra gyapon nato tong mga sakop kauban. So therefore nagyapoy maluwas sa mga igsuon natong nahimulag nga dili tinuyo ang ilang pagkanagawas. Tungod sa ilang diwa, silang kaasgot sa ilang pagbinuotan, they are Catholic laghapon in spirit. So bisag tuas las born again, tuas las Iglesia ni Cristo, bisan pagalig unsang tinuana sila, bisan pagalig Muslim. Basta di lang tinuyo ang ilang pagkanagawa sa Katoliko, ipang-isip nato na sila nga mga kauban na gihapon nato. Catholic in spirit ra gihapon sila. Pero moabot ra atong kahingpitan unya didto na sa langit ng mga suking tigpaminaw. Sumaw ni ron ang mulutaw. Ang Katoliko nanudlo aning pagtulunana nga mga santos nagpataliwala dito sa langit. Gi-acknowledge gyud. Unya ang uban nato mga igsuon wa sila nanudlo ana. Pero ang ilang mga pag-ampo gitabangan sila sa mga santos tuwa dito sa langit nga ihatod ngadto sa Ginoo.
So para nako papilion ko, didto gyud ko sa mga tao nga nanudlo gyud anang pagtulon-ana. Kay sa mga tao nga wala manudlo-ana, nga sila kahibalo, ang ila gitabangan dahil sila sa mga santos tuwas langit. Muna nga makaingon jud ko naa gyud sa Catholic faith ang fullness of the truth. Kay sa ubang relihiyon wa mas sila manudlo-ana. In fact, supak pagalay sila ana noon. Supak sila sa pagtulunan nga more by reality. More by reality. Kay mo may gibasa na to, pinadayag 5:8. Nga mo na buhat sa mga santos dito sa langit. Ang atong mga pag-ampo ilang gihakot, ilang gitabangan ta nila pagtugyan o pagpaabot ngadto sa Ginoo nga maong nating karnero. Og mga suking tigpaminawsang litapikin na pud ang atong oras. Bisag kini lang yung Hebrehanon ba katong unang gibasa nato. Although naapay laing mga teksto, pero akong nahunahunaan nga di na nako daghanon. Kay murag para nako samok na kay daghanon akong teksto ba. Yeah, ay importante ma-explicar na to. Kay kung daghanon na tong teksto niya, di kay na to mapaliwanag og ayo, murag magmay useless ba. Muna namili lang kog mga teksto nga kadtog yung gayong bugat kay nga tanan. Nga lisod jud ma-refute na to. Lisod man gyud i-refute sa una to ni pag-refute to. Hebrehanon 12:23 nga matud pa, miduol kamos malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak kansang mga ngalan na isulat dito sa langit. Miduol kamo sa Dios, asa man ning Dios di ba tuwas langit, ang maghuhukom sa tanang tao ug sa mga espiritus mga matarong nga nahingpit na. Una, ang Dios giduol or gisangpit, ang espiritu sa mga matarong po kituol o kisangpit. Yeah. Alang-alang dili sila, alang-alang maingon po sila dito, oy ayamig hago-hago dili mi musugot, dili mi mutabang ninyo. Dili naman po na kinaiya nila. Kinaiya man gyud nila ang pagtabang. Nitabang gali sila diri samtang buhi pa sila sa yuta. Unsa nakangatuwa na sila sa langit nga sayo na nilang pagsangpit sa Ginoo. No, mga suking tigpaminaw. Okay, no? Sanglit, pikin na po na itong panahon. At ang ninyo ugma, ang lain na po na itong issue nga kinibang pagtukwion. Unahon na ito ugma ang about kanang Santo Niño or kanang atubang sinulog nga tradisyon. Unsa may biblical foundation niya na. Kaya matod pa sa uban, pinagano ko nun nga practice nga ng atong pagsinulog. So atangin niyo ugma nga atong i-discuss na. Okay. Sige po no, sa dili pa ta hingpit magbulag-bulag karon sa kanginan. Mao gyapon na ayon niyo kalimti baga suking tigpaminaw nga atong Global Catholic Network, ang EWTN, no, kon Eternal Word Television Network. Nga na siya sa channel of 48 no, sa Orient Cable Dipolog, o channel 61 diya sa hometown channel sa Katipunan. Okay. Ang mga Catholic websites ay niyo kalimti sama sa catholic.com o ewtn.com, catholic-convert.com. Ngatong cellphone number mo gyapon 0918-5497065. Ngatong telephone number 212-6200. Kaya atong tapuson pinagis pagbasa sa pag-ampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring a truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds, it is by forgiving that one is forgiven, it is by dying that one awakens to eternal life. Amen.
pangasuking tigpaminaw sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kinalang inyong ubus nga sulugoon sa mong tulumanon, the woman I love, Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon, hangtod ug mapukon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anong si Espiritu Santo. Amen.